Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Ataw tagtatan. Mayong hapon sa mga kaigsuunan naton Bisaya sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako inyong igsuon o higalang Bisaya Communications Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Gapirmi lang og bag-o ang panahon. Karon sa alang, gasigig ulan, unya karon init na sad. Di na gyud masabtan ang klima no. Sama na lang ning kalain-laing variant sa COVID-19. Kulba gyud kaayo. Busa mga kabisaya gyud, padayon lang gyud tang tanan sa pagsunod sa safe and healthy protocols. Hugas kamot, face mask, distansya, ug kung mahimo, magpuyo tagbalay. Balik man nga pahinumdom apan mauning muhatag nato og tag-sa-tagsang proteksyon. Karong hapon, ubani sabi ninyo alang sa mga istorya sa paglaom na sigurado na aduna mo'y matun-an sa Bisaya Gyo. Atong makauban sila Office of the President Asek Girly Veloso alang sa mga bag-ong giablihan nga malasakit center sa pampublikong ospital sa Timbuk Nasod. Makauban po nato si Sangguniang Kabataang Barangay Luna Claveria, Misamis Oriental Chairman Karel Galyogo ug sa atong Operation Tabang ang Bisaya Gyo naghatod og tabang aron mapaayo ang Luna Integrated School sa munisipalidad sa Claveria. Puno gyud ni sa serbisyo publiko, inspirasyon ug good vibes ang among ihatod kaninyo karong hapon diri lang sa Bisaya gyud na inyo pod mapaminaw sa mga RMN networks, DZXL 558 Aramen Manila, DYHP 612 Aramen Cebu, DXCC 828 Aramen Cagayan de Oro, DXBC 693 Aramen Butuan, DXRS 918 Aramen Surigao, DXMB 648 Aramen Malay Balay. Ug makita sa Aramen social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sa mo kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number na 0908-850-1364, 0917-848-6469. Gyud News sa tanan. Sa mga gusto og load diha aron do na mo'y magamit na pang-text ug pang-internet para sa online classes, manghatag ta og 100 pesos na worth na load kini para sa pinakaunang 20 nga lucky winners. Napulo ka lucky winners sa Globe subscribers ug napulo ka lucky winners para sa Smart subscribers. I-text lang ang inyong pangalan ug ang inyong address no. Ug unya, atangi ang mga load winners nato from last week's episode na ihatod kanato ni Sailona Marie Radilla, ang atong bag-ong youth correspondent gikan sa Magsaysay, Misamis Oriental. Usa, like, share, and message na dayon ha. Magsugod na ta sa mga ratsyada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, sa pakigalayon sa Philippine College of Physicians, Cebu Medical Society, Smart Communications, Department of Health ug Office of the Presidential Assistant for the Visayas, gilusad ang Cebu Telegabay Program sa Vicente Soto Medical Center. Ang Cebu Telegabay Program tumong na makuha-kuhaan ang kahuot sa mga ospital ug mga emergency rooms sa mga symptomatic ug mild patients. Tungod pinagi sa mong programa, mahimo na sila mokonsulta sa mga lisensyadong doktor na muhatag kanila og ilang pamilya og tambag sa pag-alima silang impeksyon sa ilang mga panimalay, samtang waitlisted sa mga medical facilities. Gawas sa mga gisulting pasyente, andam usab mohatag og serbisyo medikal sa mga healthcare workers sa lain-laing provincial ug district hospitals. Sa Region 10, nadawat na sa CDO-LGU ang pondo nga balor 9.5 million pesos alang sa special risk allowance sa mga kawani sa JR Borja General Hospital ug City Health Office. Kini ang gibutyag ni Mayor Oscar Moreno atol sa virtual press briefing. Diin niyang ipasalamatan ng Department of Health Region 10 sa paghatag og pondo sa syudad. Ang mga kwalipikadong makadawat sa special risk allowance mao ang mga public health workers, medical, allied medical ug ubang pangkawani nga na-assign sa pampublikong ospital ug healthcare facilities aron pagkatiman sa mga pasyente sa COVID-19. Sa Region 13,
Gisugda na ang mobile vaccination sa mga lagyong barangay sa Butuan City sa pagtambayayong sa LGU Butuan. Pinaagi sa City Health Office o Department of Health nga mabakunahan ang mga senior citizens lakip na mga bedridden nga maglisod na sa pagbiyahe o dili makalugsong sa syudad. Sa pagkakaroon, doon na pa 8,000 nga mga senior citizens sa Butuan ang wala pa nabakunahan sumara sa DOH. Target usab nga magbisita sa mobile vaccination ang duha ka barangay adlaw-adlaw para mabakunahan ang mga senior citizens. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Dagang salamat, Jay. Laing tulo ka malasakit center ang giablihan sa nakalabay nga semana. Duha ni ini anaa sa Mindanao, samtang usa ang sa Visayas. Alang sa malasakit center update anaa si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Mayang hapon kanimo, Asek Girly. Daghang salamat, Secretary Martin. Kagahapon lang giablihan ang laing malasakit center sa nasod. Kini ang ika-137th malasakit center nga anaa sa New Western Leyte Provincial Hospital nga nahimutang sa Diversion Road 1, Barangay Kugon, Baybay City. Ang virtual launching gitambungan sa amahan sa malasakit center na si Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo, inubanan ni Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino, mga opisyal sa Baybay City, partner agencies ug mga empleyado sa hospital. Nakadawat ang hospital sa ilahang 11 nga Socio-Civic Projects Fund gikan sa Office of the President nga nagkantidad og 3 million pesos. Nakatawat usab kini og additional funding gikan sa Medical Assistance for Indigent Patients Program sa Department of Health. Kini ang ika-27 nga malasakit center sa Visayas. Niadtong August 14, duha usab ka malasakit centers ang giablihan sa Mindanao. Physical nga gitambungan ni Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo ug sa inyong alagad ang launching sa malasakit center sa Basilan General Hospital sa Isabela City, Basilan ug sa Labuan General Hospital sa Labuan, Zamboanga City. Gitunol usab nato ang funding gikan sa Office of the President ug Medical Assistance for Indigent Patients gikan sa Department of Health. Suma total, aduna nay 75 ka malasakit center sa Luzon, 27 sa Visayas ug 35 sa Mindanao. Mao kadto ang atong malasakit center updates for this week. See you again next time ug happy birthday sa atong ambungan ug labaw sa tanan kugihan nga Secretary Martin Andanar. Kini si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Dagang salamat sa imong malasakit center update, Asek Girly Veloso gikan sa Office of the President. Ug sa atong mga kababayan na nabalaka sa ilang hospital bills, pangitaalangoy ang malasakit center office sa mga pampublikong ospital sa tibok nasod aron kamo matabangan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik atong Operation Tabang sa Luna Integrated School sa Barangay Luna, Claveria, Misamis Oriental. Tutok lang mga higala. We will be right back. Nasa loob na ng hospital ang 4 na ahensya ng gobyerno. PhilHealth, PCSO, DOH at DSWD. Lapitan nyo lang po, may hawak kayo ng bill ninyo, tutulungan kayo ng malasakit hanggang maging zero balance po ang inyong billing. Wala na po kayong babayaran sa inyong pagpapahospital. Wala na ko'y nakitang rason, wala na pong rason na hindi natin matulungan yung mga mahihirap nating kababayan. Yan po ang Malasakit Center. Para po yan sa mga poor and indigent patients. Tanang nitabang karon panahon na manaaman ta sa tunga sa pandemya tungod aning COVID-19. Daghang salamat sa inyong sakripisyo karon panahon na. Ayaw mo kagol basta sa kapakanan po ng mga mahirap ipaglalaban po kayo. Kasabot ko sa problema ninyo.
Kung akong gisaad sa inyo sa una, kahit sa ang sulok kayo ng Pilipinas, mahulo, matawi-tawi, maapari mo, at tuon kita mo basta kaya lang na akong panahon. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Happy birthday, Sec Martin. Dako na akong garbo nga nakaila ang tao nga nakapanindot, nakapalig-on o nakapa-upgrade sa Philippine Government Communication. Sec Martin Andanar. And I'm so proud kaiko nga naay usa ka tawo nga giiyag yung gitutukan og maayo ang PCOO aron nga makapadayag sa mga impormasyon sa katawhan ug mahatagan sad ang katawhan og chance nga makasulti sa gobyerno. May unta Sec Martin sa imong adlaw na tawhan, malipayon ka kauban sa imong mga pamilya ug mga amigo. Happy birthday, God bless. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Welcome back mga igala sa Bisaya Gyud. Kini inyong amigo, Communication Secretary Martin Andanar, ni apil pa mo sa atong load promo last week. Karong hapon, ihatod ka nato sa atong bagong youth correspondent sa Ilona, Marie Ratilla, gikan sa Magsaysay, Misamis Oriental, ang mga swerteng load winners na miapil sa atong programa last week. Kinsa sila sa Ilona. Daghang salamat, Secretary Martin. Mayong hapon sa tanan nananaw og naminaw sa atong programang Bisaya Gyud. This is Ilona Marie C. Ratilla from the Gateway to Northern Mindanao from Caraga Region, Magsaysay, Misamis Oriental. Ug karon atong i-anunsyo ang mga maswerteng load winners sa last week Bisaya Gyud episode August 14, 2021. Bisaya Gyud load winners, we have Roman Mendoza from Cantilaran City. We also have Mary Grace Conde from Cebu City. Glenn Joseph Opanda from Kandihay, Bohol. Ernie Manonog from Opol, Misamis Oriental. Maricar Sagnap from Luay, Bohol. Milo Dumawa from Butuan City. Nerissa Baco from San Lorenzo, Guimaras. Yan Aliwang from Bayugan, Agusan del Sur. And Jeneline Villagonzalo from Cebu City. Sa dili pa nato i-anunsyo ang ubang mananaog sa atong load, amo usab kamong tagaan sa gamay nga trivia may tungod sa among lungsod. Magsaysay prides itself on being one of the towns in which the Department of Environment and Natural Resources has designated an area as a critical habitat for hawksbill sea turtles, locally known as pawikan or sisikan, particularly along the shores of Barangay Candies, San Isidro, and Damayuhan, where about 63 nesting sites of these endangered marine species were recently discovered. The emergence from the egg of the young hawksbill sea turtle and the rich marine resources with the countless numbers of colorful and spectacular corals of Magsaysay has proven to be an added attraction to this easternmost town of Misamis Oriental. Para makadaog sa atong Bisaya Gyud load promo, i-text lamang inyong mga pangalan, address, ug numero sa mga numerong makita ninyo sa atong screen. We have 0917-848-6469 at 0908-850-1364. Lagi po sab sa atong mga swerteng mananaog sa atong load. We have Susette Centino from Aramak, Bukidnon. Jomel Tabanao from Lihungan, Negros Oriental. Brenda Liamedo from Talisay City, Cebu. Elgina Alamo from Balingwan, Misamis Oriental. Harold Villaflor from Simunga, Cebu. Marjon Praza from Tacloban City. Richelle Ann Santos from Panglao, Bohol. Orce Pumase from Cagayan de Oro City. Aria Flores from Carcar City.
Henrik Tangalo from Surigao del Norte. Congratulations sa tanang mga mananaog sa atong Bisaya Gyud Load Promo. Para mamahimong updated sa mga balita, i-like o i-share ang Bisaya Gyud Facebook page. Kini si Sailona Mercy Villa na nagpapaalala, una, magsumikap at uputin ang mga pangarap. Pangalawa, maging active ka ay pagluya-luya. Yon! Back to you, Secretary Martin. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa Good News sa Ilona ug sa ato mga load winners. Congratulations kaninyong tanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong Operation Tabang, atong gitubag ang hangyo sa usa ka magtutudlo sa Barangay Luna, Claveria, Misamis Oriental, aron mapaayo ang classroom sa ilang eskwelahan. Ato ning tan-aw. Sa atong pagpadayon sa atong Operation Tabang, atong gitubag ang dugay ng hangyo sa mga magtutudlo sa Luna Integrated School sa Barangay Luna, Claveria, Misamis Oriental. Welcome to Luna Integrated School. Ako ang principal dinhi, Mrs. Gremelin P. Agusan. Gibisita nato ang tungaan ug nakaabi-abi si Mrs. Gremelin Agusan. Ang Luna Integrated School nahimo siyang integrated atong 2018. Bot pasabot doon na kami elementary and junior high school, kinder up to grade 10 learners. Gituyo kani ang eskwelahan nag-request nga mahimo kaning integrated school aron ang mga bata dili na moadto sa layo pang lugar aron makatiwas sa ilang pag-eskwela. So nag-assume ko sa akong posisyon diri isip usa ka principal atong July 1, 2021. So nakita nako ang problema nga kulang sa mga classroom, especially ang junior high school wala pa sila mga classroom. So nagpasalamat ko nga ang isa ka magtutudlo diri nga si Mrs. Mutia Flores nakahisgot sa akua nga miduol siya sa Bisaya Gyud aron matabangan nga ma-repair ang isa ka building nga naa na diri. Atong nasuta gikan ka Ma'am Agusan nang ilang tungaan walay lawak alang sa mga grade 10 students. Kini nga building intended ni siya for grade 10. But because daghan kay siya og kanang guba, mo ning giduol kami sa Bisaya Gyud. Mintras wala pa kaayoy face-to-face classes, so amo siyang paningkamutan sa together with sa help ni Secretary Andanar nga ma-repair ang building. So mao ni ang sitwasyon sa usa ka building diri sa Luna Integrated School, Barangay Luna, Claveria, Misamis Oriental. Buslot ang atop, guba ng alkuba, ang mga jealousy, bintana, portahan. So kaning Barangay Luna, permi gini siya mag-ulan. So every time mag-ulan, ang among salog diri mapuno siya sa tubig. Musa kita sa Bisaya Gyud aron kita makaabag sa ilang paghatag og kalidad na edukasyon sa ilang mga estudyante. Mitunol ta og gamay na tabang aron mapaayo ang ilang usa ka classroom. Sa gamay na hinabang alang sa Luna Integrated School, si Ma'am Agusan ug ang ilang uban pang magtutudlo mipaabot sa ilang pasalamat kanato. Daghang salamat, Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa pagsalig mga pinangga namong teachers sa Luna Integrated School, labi na kay Teacher Mutia Flores o kay Principal Grimelen Agusan. Pinaagi sa among gamay nga tabang diri sa Bisaya Gyud. Layo namo nga mas mapalambo pa ninyo ang inyong pagtudlo sa atong mga estudyante. Kay kinsa pa may magtinabangay, dili kita lang yun, mga Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik, makauban nato si Sangguniang Kabataan, Barangay Luna, Claveria, Misamis Oriental, Chairman Karel Galyong. Tutok lang, ang Bisaya Gyud will be right back, mga Bisaya. Dali na lang man tan-awon ang ilang naabtan karon. Apan ang ilang paglawig padulungad do sa kalampusan. Miagi ug lain-laing hagit.
Bisan kapilaman maigo sa kumo sa kapakyasan. Bisan unsa pa kabugat ang pas-anong kalisdanan. Bisan ug ang kalibutan magdumili. Mapuklid man. Mula hutay gihapon. Alang sa gitagamtang na kaduukan. Maukini ang mga atletang Pinoy. Ang atong mga atletang Mindanawon. Sa paugnat sa kusog. Isog nga mubarog. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mark, happy birthday! Unsa man imong plano, nara ko sa imong likod permi. Diyan na bukid nun. Ulat ko din eh. Happy birthday, enjoy your day. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa nahiduol na pag-abli sa school year 2021-2022 ang Sangguniang Kabataan sa Barangay Luna sa Munisipalidad sa Claveria, Misamis Oriental, gipa ngandaman na po ang pagtabang sa mga college students sa ilang mga barangay. Aron maambit sa ato ang ilang mga programa o proyekto sa ilang barangay, dili lamang alang sa mga kabatanunan, lakip sa tibuok komunidad. Ato makauban karon si Sangguniang Kabataan Barangay Luna, Claveria, Misamis Oriental Chairman Karel Galio. Mayong hapon kanimo, Karel. Mayong hapon, sir. Karel, una sa tanan, can you tell us about aning inyong programang gahatag og tabang sa mga estudyante sa inyong barangay? Sa karon kay wala pa man ang face-to-face nga sa eskwela instead of school supplies. So kanilang sa among ipahigayon sa ila aron sa paghatag magamit nila sa ilang online class. O kinahanglan nga bisag gamay ra kini nga kantidad unta manghinaot mi nga dakong tabang sa ila sa pagpadayon sa pag-eskwela. Aktibo po ang inyong barangay sa paghimo og programa kontra sa illegal nga droga og teenage pregnancy. Unsa kadako ang tabang ani sa mga kabataan sa inyong barangay? So dako kining tabang isip usa ka iski chairman dinhi sa Barangay Luna. So pinaagi ni ana nag-invite kami og mga speaker gikan sa among PNP Claveria nga sila ay maghatod og mga mensahe o aron dili kini sila malambigit sa mga illegal nga imbuhaton. O gikan po sa among RHU, local Rural Health Unit of Claveria, pinaagi sa teenage pregnancy nga ma-preserbar ang mga kabatanunan na dili malambigit sa sayo, maedukar sila o dili malambigit sa sayong pagka-mabdos o pagka-anak. Karong panahon sa pandemya, unsa-unsa na pod ang natabang sa inyong sanggunian sa mga residente sa inyong barangay? Sa karong panahon sa pandemya, among natabang sa among isip sangguniang kabataan is naghatag kami og 3 kilos rice assistance sa every family together with barangay council and tabang pod sa among local government unit of Claveria. Aduna pod mo'y programa na nag-instalar og suga sa inyong kalsada. Unsa pod kadako ang tabang na nahatag niini? Ang kadako sa tabang niini sa pag utang sa solar street light dinhi sa among barangay is aron makalikay kini sa mga disgrasyahanon nga lugar laban ni sa mga ngit-ngit nga mga kadalanan o sa mga residente nga magbaklay sa kagabion nga malayo sila sa mga disgrasya. Karel,
Unsa pa ang uban ninyong programa o proyektong nakapreparar para sa mga kabatanunan sa Barangay Luna? So sa karon intended na ang among 300 pesos load and nagpabuhat nami andam nami sa plano pud namo sa pagpabuhat sa garbage receptacle aron ma-segregate namo og maayo ang malata o dili malata nga basura o andam sad namo ipagama ang mga signages sa mga delikado nga mga lugar. Ang imong mensahe na lang, Karel, alang sa mga kabatanunan dili lang sa Barangay Luna, lakip na pod sa tibok probinsya sa Misamis Oriental. Akong mensahe sa tibuok kabatanunan dili lang diri sa Claveria kundi tibuok sa Misamis Oriental. So sa karon amping kita sa tong mga kaugalingon kanunay labi na sa pandemic nga niabot karon sa tong kalibutan nga dili kita maglakaw-lakaw bisan asa o stay at home and always wear your face mask and wash your manghugas sa kamot o dili maglakaw sa importante nga maglakaw sa importante nga gimbuhaton. Daghang salamat sa Sangguniang Kabataang Barangay Luna, Claveria, Misamis Oriental Chairman Karel Galyogo. Daghang salamat Pod Bisaya kabay sa pag-imbitar karon kanako. Apo na, more power and God bless. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Happy birthday, Secretary Martin Andanar. God bless you and mabuhay! Happy birthday, Secretary Martin Andanar. Kita diri sa Bisaya Gyud, Dapa, Siargao Island, mabuhay! Kita diri sa Bisaya Gyud, Delramin, Siargao Island. Happy birthday, Secretary Martin Andanar. God bless you and more power! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga higala, diri natapos ang inyong programang kanunay nga anda mo tabang sa atong mga kaigsuunang Bisaya. Daghang salamat sa atong nakauban kay ASEC Girly Veloso sa Office of the President, kay Sangguniang Kabataan Barangay Luna, Claveria, Misamis Oriental Chairman Karel Galyogo, sa mga magtutudlo sa Barangay Luna Integrated School sa Munisipalidad sa Claveria, ug sa atong youth correspondent gikan sa Magsaysay, Misamis Oriental, si Sailona Marie Ratilla. Magkita na sad ta sa sunod Sabado diri lang sa Bisaya Gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, DXMB 648 Armen Balay-Balay. Ug magkita ta sa social media platform sa Armen Facebook o Bisaya Gyud Facebook page. Palihog sad og like, follow, share, and message sa among mga Bisaya Gyud social media accounts. Facebook at Bisaya Gyud PH, Instagram Bisaya Gyud, ug subscribe, share, and comment sa among YouTube channel Bisaya Gyud. Pwede sad mo kontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364, 0917-848-6469. Ako ang inyong igsuon o higalang Bisaya Communications Secretary Martin Andanar, mag-amping permi, mag-ampo o magkita-kita tag-usab nga bay. Dili lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud!